Tulungan mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ipamungat mo, Ginoo, among baba aron sa pagdaig pagsaulog sa imong santos nga ngalan. Dasiga mga kasing-kasing, awani ang mga dautan ug masiwat nga hunahuna, iwagi ang among panumduman nga ipadala ba among buot aron sa bugos nga kasing-kasing. Palandungon namo ang makuli mong agi sa imong santos nga pagpasakit ug kamatayon. Ingon man ang lakad sa kasakitan sa imong santos nga inahan. Aron takos kami dunggon sa imong Dios nga magtalawron nga tubangan nga mabuhi ug magari sa way katapusan. Amen. Ginoo kong Hesukristo, magubuhat ug manunubos ko, ikaw ra ang may gahom sa paghatag ug himaya sa mga kalag sa purgatorio, kay sa imong paigugma miani ka sa kalibutan ug gihatag mo ang imong kinabuhi tungod sa pagpunubos mo kanamo aron namo pagpuslan ang paghimaya nga dayon igalad ko karon kanimo, Senyora, sa dakong pagpaubos kini among pagampo ug pagkimaluoy nga among igadayig sa imong mahal nga pahanungdan tungod sa pagbanabang namo sa iyang kalag kung naa pa man ugaling sa mga kasakitan sa purgatorio, kay kabubuto namo nga gayod ang paghalad kaniya gihapon hasta sa pagkagawa sa purgatorio. Apan kun wala na kinahanglan nga among igahalad aron usab pagpuslan sa uban nga mga kalag nga labing hinigugma sa Dios nga nanagantos niadtong mapait uyamot nga mga kasakitan tungod sa iyang mga sala. Dan, Senyora, imo siyang hingion sa imong dili maisip nga mga kaluoy tungod sa imong mahal nga dugo nga nawala sa pagpanubos mo kanamo. Ug ikaw man usab, Senyora, nga inahan sa Dios, ni kamaluoy kami kanimo tungod sa imong pagkainahan ug pagkamanlalaban nga among gilauman. Igampo mo ang kalag ni Jaime Senior ug ang tanan nga naa sa purgatorio, kay gidungog mo man ang kalipay nga imo siyang mabawi niadtong mga kasakitan, ug kamo man usab nga mga kalag nga palaran ug pinalangga sa Dios. Kun ubos na ugaling ang imong mga kasakitan, ayaw ra kami kalimti sa pagampo sa gihapon sa imong kayuhan sa kalabog sa lawas aron kami may ipon uban sa mga bulahan nga langitnon nga nagadayig ug nagahimaya netong kinabuhi nga way katapusan sa paghimaya sa langit. Amen. Ama namo, naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, moabot ka namo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Hatagan mo siya, Ginoo, sa pawalayan nga walay katapusan. May ligugmaon nga Hesus ko, tanawa sa imong maluluyon nga mamata ang kalag sa mga minatay nga Kristiyanos. Ingon man ang kalag sa imong lipon nga si Amy Senior nga among giampo, kay tungod kanamo nagpakamatay kag gipahilo mo man ang mga kasakitan sa krus. Amen. Jesus ko, tungod niya itong pagsingot mo, dugo nga daghan yamot kaming gawas kanimo sa tanaman. Jesus ko, tungod sa pagsagpa sa nawong mong talahuron. Jesus ko, tungod niya itong way kaluoy nga paghampak kanimo nga imong giantos. Jesus ko, tungod sa gipurong-purong kanimo nga matunok ug maidlot nga ming taslop sa imong santos nga ulo. Jesus ko, tungod niadtong imong giagian nga dalan sa kapaitan sa pagpas-an mo sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo, nabili ng larawan sa tulo ka pilo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa gibisti kanimo nga mahait uyamot nga may nakapadugang sa daghang dugo nga giat pagubo ug lipig kanimo niadtong mga banyaga, way puangod nga mga berdugo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilugos pagugnat sa usa ka krus nga gisakit sa mga kasakitan nga dili arang maantos. Jesus ko, tungod sa mga tiil mong mahal ug mga kamot mo nga gilagwasan sa mga mahidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa mahal mong kilid nga nabli sa gulpi sa usa ka bangkaw nga gigulaan sa daghang dugo ug tubig. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, uabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pabuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Hatagan mo siya, Ginoo, sa pahulayan nga walay katapusan. May ligugmaon nga Jesus ko, tan-awa sa imong maluluyon nga mga mata ang kalag sa mga minatay nga Kristiyanos. Ingon man ang kalag sa imong ulipon nga si Jaime Senior nga among giampo, kay tungod ka namo nagpakamatay kag gipahilom mo man ang mga kasakitan sa krus sa amin. Jesus ko, tungod sa niadtong pagsingot mo og dugo nga daghan uyamot kaming gawas kanimo sa tanaman. Jesus ko, tungod sa pagsagpa sa nawong mong talahuron. Jesus ko, tungod niadtong way kaluoy nga paghampak kanimo nga imong giantos. Jesus ko, tungod sa gipurong-purong kanimo nga matunok ug mahidlot nga mintaslop sa imong santos nga ulo. Jesus ko, tungod niadtong imong giagyan nga dalan sa kapahitan sa pagpaasaan mo sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nabilin ang larawan sa tulo ka pilo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa gibisti kanimo nga mahait uyamot nga may nakapadugang sa daghang dugo nga gihat paghubo gilupig kanimo niadtong mga banyaga way puangod nga mga berdugo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilugos pagugnat sa usa ka krus nga gisakit sa mga kasakitan nga dili arang maantos. Jesus ko, tungod sa mga tiil mong mahal ug mga kamot mo nga gilagwasan sa mga mahidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa mahal mong kilid nga naabli sa gulpi sa usa ka bangkaw nga gigulaan sa daghang dugo ug tubig. Hatagan mo siya, Ginoo, sa pahulayan nga walay katapusan. Ama namo, anaa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, uabot kanamo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. May ligugmaon nga Jesus ko, tan-awa sa imong maluluyon nga mga mata ang kalag sa mga minatay nga Kristiyanos. Ingon man ang kalag sa imong ulipon nga si Jaime Senior nga among giampo, kay tungod kanamo nagpakamatay kag gipahilom mo man ang mga kasakitan sa krus sa amin. Jesus ko, tungod niadtong pagsingot mo og dugo nga daghan uyamot nga minggawas kanimo sa tanaman. Jesus ko, tungod sa pagsagpa sa nawong mong talahuron. Jesus ko, tungod niadtong way kaluoy nga paghampak kanimo nga imong giantos. Jesus ko, tungod sa gipurong-purong kanimo nga matunok ug mahidlot nga mintaslop sa imong santos nga ulo. Jesus ko, tungod niadtong imong giagyan nga dalan sa kapahitan sa pagpasaan mo sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nabilin ang larawan sa tulo ka pilo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa gibisti kanimo nga mahait uyamot nga may napapadugang sa daghang dugo nga gihat paghubo gilupig kanimo niadtong mga banyaga way puangod nga mga berdugo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilugos pagugnat sa usa ka krus nga gisakit sa mga kasakitan nga dili arang maantos. Jesus ko, tungod sa mga tiil mong mahal ug mga kamot mo nga gilagwasan sa mga mahidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa mahal mong kilid nga naabli sa gulpi sa usa ka bangkaw nga gigulaan sa daghang dugo ug tubig. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. Amahan namo, naa ka sa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. May ligugmaon nga Jesus ko, tan-awa sa imong maluluyon nga mga mata ang kalag sa mga minatay nga Kristiyanos. Ingon man ang kalag sa imong lipon nga sa imi Senyor nga among giampo, kay tungod ka namo nagpakamatay ka, gipailob mo man ang mga kasakitan sa krus. Amen. Jesus ko, tungod niya atong pagsingot mo og dugo nga daghan uyamot nga minggawas kanimo sa tanaman. Jesus ko, tungod sa pagsagpa sa nawong mong talahuro. Jesus ko, tungod niya atong way kaluoy nga paghampak kanimo nga imong gianto. Jesus ko, tungod sa gipurong-purong kanimo nga matunok ug maidlot nga mingtaslop sa imong santos nga ulo. Jesus ko, tungod niya atong imong giagian nga dalan sa kapaitan sa pagpaasan mo sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo, nabilin ang larawan sa tulo ka pilo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa mga gibisti kanimo nga mahayit uyamot nga may nakapadugang sa daghang dugo nga gihatag ug gilupig kanimo niadtong mga banyaga, way puangod nga mga berdugo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilugos pagugnat sa usa ka krus nga gisaakit sa mga kasakitan nga dili arang manto. Jesus ko, tungod sa mga mahal mga tiil mong mahal ug mga kamot mong gilagwasan sa mga maidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa mahal mong kilid nga naabli sa gulpi sa usa ka bangkaw nga gigulaan sa daghang dugo ug tubig. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, uot ka namo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. May ligugmaon nga Jesus ko, tan-awa sa imong maluluyon nga mga mata ang kalag sa mga minatay nga Kristiyanos. Ingon man ang kalag sa imong lipon nga siya mi Senyor nga among giampo, kay tungod ka namo nagpakamatay ka, gipailob mo man ang mga kasakitan sa krus. Amen. Jesus ko, tungod niya atong pagsingot mo og dugo nga daghan uyamot nga minggawas kanimo sa tanaman. Jesus ko, tungod sa pagsagpa sa nawong mong talahuro. Jesus ko, tungod niya atong way kaluoy nga paghampak kanimo nga imong giantos. Jesus ko, tungod sa gipurong-purong kanimo nga matunok ug maidlot nga mingtaslop sa imong santos nga ulo. Jesus ko, tungod niya atong imong giagian nga dalan sa kapaitan sa pagpasaan mo sa krus. Jesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo, nabilin ang larawan sa tulo ka pilo sa panyo ni Veronica. Jesus ko, tungod sa gibisti kanimo nga mahayit uyamot nga may nakapadugang sa daghang dugo nga gihatag ug gilupig kanimo niadtong mga banyaga, way puangod nga mga berdugo. Jesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilugos pagugnat sa usa ka krus nga gisaakit sa mga kasakitan nga dili arang maantos. Jesus ko, tungod sa mga tiil mong mahal ug mga kamot mo nga gilagwasan sa mga maidlot nga lansa. Jesus ko, tungod sa mahal mong kilid nga naabli sa gulpi sa usa ka bangkaw nga gigulaan sa daghang dugo ug tubig. Hatagan mo siya, Ginoo, sa paulayan nga walay katapusan. Maluluy-on ug mahigugmaon nga Hesus, tungod sa pagpanubos mo sa kalibutan na pag gikonsider ka o gitamay ka sa mga Hudiyo. Giintrigar ka ni Judas ug namabudion sa paghalok nga maluibon. O gibaklit ka sa usa ka pisi, gidala ka niadtong kastiguhan nga makuli. Tungod sa imong pagkamaagok ug magpabusaanon nga kordero, gipahayag ka sa hukmanan ni Anas, ni Caiphas, ni Pilato ug ni Herodes, gilud-an ug gibutang-butangan ka sa mga testigos nga palso. Gisagpa ka ug napuno ka sa kaulaw sa kadayganan sa mga tawo nga tanan. Nangasisi ang tibuok mong lawas sa dili maantos nga paghampak, gipurong-purungan ka sa mga maidot o yamot nga tunog. Gipapagbitbit mo sa tambo, gitabunan ang nawong mo sa panapton sa pagbiay-biay kanimo. Gihubuan ka sa dako yamot nga pagpakaulaw, gilansang ka sa krus, gibangon ka ug diha-diha nagabitay ka niya ng maong Santa Cruz. O gipagpataliwala ka sa duha ka kawatan nga daw milabi ka kanila sa pagkadautan. Gipainom ka sa apdo ug suka, gisamara ng imong kilid sa usa ka bangkaw. Kining makuli o yamot nga kasakitan nga imong giantos tungod sa pagpangluwas mo kanamo. Bawiya, Ginoo, ang iyang kalag nga among giampo tungod sa iyang mga kasakitan sa purgatorio. Ug dad-on mo siya sa imong gloria nga santos ug gawson mo usab kami tungod sa panungdan sa imong santos nga pagpasakit sa kamatayon sa krus ug sa mga kasakitan sa impyerno, aron sumulod kami sa imong puloy-anan niadtong gingharian nga imong gidadaan sa maayong kawatan nga minguban kanimo sa pagpuyog paghari sa Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Hesus Kristo nga Ginoo namo, remedyo nga mamawi sa mga kalag sa mga Kristiyanos, kay dili kami miani sa pagdaot kanimo, kundili ang pagpakaayo, ihatag mo ang imong kinabuhi sa paglukat mo ug pagpanubos ug ipakaluoy namo kanimo sa dakong pagpaubos, aron ang mga minatay nga Kristiyano ug ilabi na ang kalag ni Amy Senior nga nagaantos sa dili maisip nga mga kasakitan sa purgatorio, tan-awa sa Ginoo sa imong maluluyon nga mata sa ilang makuli nga gibati sa purgatorio kay sa ilang mga sala, tungod sa imong pagkamabuang uro o pagkamaluluyon nga way katapusan. Pasayloon mo ang iyang mga sala kay gitubos mo man sa imong mahal nga dugo, ug tungod niini nga mga panungdan ug pagpangayo sa imong santos nga inahan nga si Santa Maria Birhen ug sa nga tanan nga mga santos nga makagawa siya unta sa ilang mga kasakitan, ug dad-on mo sa pagkalipayan nga dayon aron dili aron sila magaday kanimo sa way katapusan. Amen. Maghimaya ka, anak sa Dios nga Amahan, maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, Maria, inahan ka sa Dios nga Anak, maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, esposa ka sa Dios nga Espiritu Santo, maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka, simbahan ka, puloy-anan sa Santissima Trinidad. Mohimaya niya ang kanunay nga kahayag. Pangadyoon ta, usa ka manamo sa kamaghimaya ka, Maria, ug Gloria Patri. Ihalad ta siyang anghel, magbalantay siyang sangay nga santos ug siya gidebosyon nga santos. Ug mga santos ug mga santas nga tanan sa langit, tabangi kami ninyo sa pagampo sa atubangan sa Dios. Tungod sa kalag ni Jaime Senior, naa pa man siya galing sa mga kasakitan sa purgatorio, padangaton mo na siya sa paghimaya sa langit. Amen. Ama namo, naa ka sa langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, moabot kanamo imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Hatagan mo siya Ginoo sa pahulayan nga walay katapusan. Gidaig sa iyang pagkamit tinabangon pagkamagiluya ni Maria Santissima. Senyora, ay mo siyang lingiyon sa imong mata nga magiluya. Maghimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis kang bilaw nga namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo nga giinlang anak ni Iba. Nagapangukaw kami nagagulo din hinumulog nga luhaan. Kanamo magalampo ilingi mo kanamo imong mata nga maluluyon. Kunubos na kining paghingilin, pagkita mo kanamo anak ang si Jesus mo nga bunga sa tiyan mo. Ay maago, ay maluluyan, ay matamis nga Birhen Maria, inahan santos nga Diyos, igampo mo siya, sa takos malawat sa gisaad ni Kristo. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kristo dunggon mo kami, Kristo bawiyon mo kami. Amahan sa Diyos sa langit, anak nga manunubo sa kalibutan, Espiritu Santo nga Diyos, Santo sa tulo ka persona, susara ka Diyos nga matuod. Santa Maria, Santos nga nanamkon sa anak sa Diyos, Santa Birhen sa mga birhenes, inahan ni Jesucristo, inahan sa grasya nga Diyos noon, inahan nga mahawan, inahan nga walay nga tuon, inahan nga walay hilabtin, inahan nga maligon, inahan nga birin bugos, inahan nga may gugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa mabubuhat, inahan sa manunubo sa kalibutan, birin nga masinabuton, birin nga halamgon, birin nga dalaygon, birin nga makagagahon, birin nga magiluyan, birin nga matinahuron, salamin sa katarungan, lingkuran sa kinaadman, puhuran sa kalipayan, sudlan nga espirituano, sudlan nga talahuron, sudlan sa dakong debosyon, rosas nga katingalahan, ruta ni David, ruta nga tipuso, balay nga bulawan, arka sa pagsaad sa Dios, kangaan sa langit, bituon sa kabuntagon, makaayo sa sa masakit, dalangpan sa mga makasasala, makalipay sa nagsubo, matinabangon sa mga Kristiyano, hari sa mga anghiles, hari sa mga patriarkas, hari sa mga manalagna, hari sa mga apostoles, hari sa mga martires, hari sa mga konfesores, hari sa mga birines, hari sa mga santos nga tanan sa langit, hari sa santos uyamot nga rosaryo. Kordero sa Dios nga makakuha ka sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Dios nga makakuha ka sa mga sala sa kalibutan. Kordero sa Dios nga makakuha ka sa mga sala sa kalibutan. Sa ubos sa imong panabang padampa kami, Senyora Santa nga Inahan sa Dios, nga dili unta makawang kini nga mga pagampo, hinunua panalipdan mo kami bawion sa mga tanan nga kadautan sa kalag ug sa lawas sa Antas Berin gihapon ug malipayon. Amen. Igampo mo siya, Santos nga Inahan sa Dios. Dungga, Senyora, ug himuti kining ubos namo nga mga pagampo. Itugyan namo, Senyora, sa mahal mong kabubuton ang kalag sa imong ulipon nga si Jaime Senyor. Karon kay patay na siya ning bulag na ning kalibutan, nimo siyang pasayloon tungod sa dili maisip nga mga kaluoy sa iyang mga sala. Aron magpuyo ug magdaig sa kinabuhi nga dayon sa himaya sa way katapusan. Amen. Santos nga Dios, Santos nga maligon, Santos nga makagagahom, Santos nga walay kamatayon, kaluoyan mo siya, Santos nga Dios. Santos nga maligon, Santos nga makagagahom, Santos nga walay kamatayon, kaluoyan mo siya, Santos nga Dios. Santos nga maligon, Santos nga makagagahom, Santos nga walay kamatayon, kaluoyan mo siya. Ang paulayan nga dayon, ihatag kaniya Ginoo, ug ang kahayag nga dayon, iwa Ginoo kaniya sa ganghaan sa impyerno. Kuhaa, Ginoo, ang kalagiya ug dad-a sa paulayan nga dayon. Ginoo, dungga ang among mga pagampo ug among mga tingog, iabot kaniya Ginoo ang paulayan nga dayon, ihatag kaniya Ginoo, idaangat kaniya Ginoo. O Diyos, nga maluluyo no yamot nagampo kami kanimo, Ginoo, nga iluwas mo ang mga kasakitan ang kalag sa imong ulipon nga si Jaime Senyor. Nga karon siya na siyang patay na ning kalibutan, nga mabuhi kanimo, Ginoo, didto sa langit. Ug siya ingon nga makasasala ning kalibutan. Kutob sa iyang malapasan nga mga sala, imong perdonahan, Ginoo, pasayloa siya tungod kang Hesukristo nga atong Ginoo. Amen. Among katilingban sa mga Kristiyanos nga tanan sa kalibutan nga silang mga patay na, ang among mga tigulang, among mga igsuon ug mga kaubanan, ang mga balaslan ug buot, ug ang tanan nga mga kalag nga walay na nagampo kanila tungod sa mga pagtabang Santa Maria Birhen ug sa nga tanan nga mga kasantusan. Ihatag Ginoo kanila didto sa langit tungod kang Hesukristo nga atong Ginoo. Amen. Ginoo kong Dios, kalawaton ni halad ko man kanimo ang kalagatanan sa purgatorio, kaluoyan mo siya o kami man usab tungod sa panungdan sa atong Ginoong Hesukristo gihapon. Amen. Bendito. Alabado sea el Santísimo Sacramento de altar, la próxima Concepción, Virgen María, Madre de Dios, Señora nuestra concebida sin mercy de pecado original en el primer instante de su natural por mil amas. Amén. Alabado sea el Sagrado Corazón de Jesús, alabado sea el Sagrado Corazón de María Santísima, alabado sea el Sagrado Corazón del glorioso Patriarca, Señor San José, por todos los siglos. Amén. Mga pinili nga mao'y gihatagan. Kamadyan, luwasa sa kalisdanan ang kalibutan. Pagdaig unta atong Ginoong Kristo, atong inahan Santa Maria Birhen, Ave Maria Purisima.